Layo am ni ila madam. Uy. Pirti na magining sakita yun. Ita, kining duga di kagawas. Delikado gid ay. Kanila ning duga di no ipagawas yun aron di ni magtapok ba mo bagtok. Kita gid may lang naros madam. Kinaan di pagpatamo ka, bisag ako lang di panglabay. Itan natawana. Ito jigog asa ang basurahan. Madam. Madam. Ay, dayon. Ay, sir. Oh, sir. Dayon, sir. Luyag din mo, sir. Patambal ko, madam. Oh, biska mo tambal mo ko. Sa may atong tambalan nimo. Kanang kuan lagi madam eh. Oh, kanang? Kanang? Ugdang lagi kog dinadaan eh. Ay, imong tiyan. So simple. Mag-diet ra ka, maura jud na ang tambal ana. Dili mo palabig kaon labi na gabi eh. Hindi man gud madam kanang Unsa man? akong problema ba? Akong kalagayan. Ang imong hala. Susuba. Ari ko na bi. Ari ko ato ako nang tanawon bi. Okay ra bag tanawon ako? Uy dira. Okay ra madam. Hala. Hala pagkadako Maayo ang tagkana pang naa sa tunga nga nagbitay maon tay dako. Nalubong man. Ha? Nalubong luoy sus. Oh. Ang kuan na lang jud ang kalagayan na lang jud ang maklaro gid di na gid maklaro ang naa sa tunga gid. Madam. Simple ayo na. Tanaw, gasinaw mo gud madam, mukuyawan ko madam bag unsa na siya madam. Ay ikaw sa naa sa tunga uy na. Lubong. Ay na tanawan ang tunga madam. Oy kay sagrado na nga butang. Dili mo jud kalagayan kay ang kanang naa sa tunga mao jud ang naka-importante mao ray dapat dako ang nakaapan. Ang imuhang kalagayan mao ray mas ning dako. Si ako lang tambalan. Ana lang. O makapungko ka dili. Di madam may pumupungko ko ana. Malingkuran man ako pugod. Ana lang hali. May lagmayo ni madam oy. Bukan kay dinadaan lagi madam. Ginagawa. Usap na mo gikaon madam. Tambal. Bal. Tambal siya eh. Are, Di ito po. ang utot mo na to na. No. Na, maayo na siya. Mukuan na siya ron, kanamura na siya. Suyupon mo na siya sa kuan ganing buyaba, suyupon na siya. Ay sa madam. Mura nag-umido. Inana man jud mati. Nag-umido. Ano man na? Manggawas man ang kanang mga nana anak kay mao man nakadag kuan. Tanawa ko magbalik madam kung ninghiyos ba. Sus. Wa man katraka ko. Punan ako. Sige madam, Katraka. gusto ko maayo lagi ko na. Paspasi yun madam. Kana pabut-pabut gamay mo lihok. Damang laway madam. Inana man jud na kay magbasa ba na mao man yung udag tapot kadto sa imong nagayan mao man mo subok. Ninana din madam. Inana wa ang ginako giapil ang kaning kuan gani. Yan mo subok. Maayo na ni madam. Kunya, nanay alibyo? Ay, sa pagpunan pa! Mura Murag, mo ipik. unsa may gusto nimo? Gitambalan ko na. Dili man ko magician. Nga ako ara nang magikon muhit. Ang tambal gani, trust the process. Kay dili ka sa diha, maayo dayon kana. Di gusto ma. Ay, inaro-anaw patambal ka. Umubalik na pagka dire inig kaugma, na inig kasud adlaw nagbabalik ka dire balig. Pito ka adlaw. Gusto ginako kon mawa dayon wa man kay ayo manambal oy. Sam taga piki man ka. Dong, ako na nun anaway ayo. Mao man ay sakto gud kana proseso man ang pagtambal na dili masadiha maayo dayon. Pirti na kining sakita. Ay, Sabad di man ka makaayo oy. Oy, maayo lagi na. Basta mubalik ka ini kaugma, ini kasud ugma ubalik mo jud ka og labi na jud og mo dunit ka sa ako ang altar. Di ko mo dunit ay kiwa ni maayo. Bahala ka diyan. Ay sus. Bahala. Oh, sa mo tadi maayo kay nga bitan di ka murod sa akong altar. Uy, klaro man ang bala. Gilaway-lawayan man niya akong lagkay noon. Wa dyan siya makayo. Utang na kayo. Piki ini man ang bala. Igura di, pete, tutuan. Madabag ka nagtutu. Napuno na lang laway.